and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga higala, niya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Agenda. Ay! Animal! Kitas bagan ko ni mo! Action ko ikaw! Ay! Tapa! Naug siya sa building! Bro, salamat! Kung na po ba siya mauni sa pagpusilayan, patay na ko karon. Pero dili unta siya ang mamatay. Dili unta! Sorry, sir. Sorry. Men, move! Move! Yan, Carl. Amen. Si General Powell. General Powell, sir. Come in. Nakita ninyo ang helikopter nga gisakyan ni Chef Devon? Na, bitog pa na. Roger, sir. Ana, nanao ko siya. Ako siya sugaton. Okay, sir. Pagkamping. Men, get ready! Yes, sir. Yes, sir. Johnson, ayaw na ipalayo ka ng helikopter kung dili makalupad ang eroplano nga kung sakyan palayo din sa nasod. Aninawa una ninyo ang palibot. Kinahanglan masiguro na ko nga akong seguridad. Yes, Chef Devon. Thank you, Johnson. Welcome, Chef Devon. Si General Powell na ka nang musugat ako. Oh, Chef Devon. Chef Devon. Yes, Johnson. Nga lumitawag ka, sa'y problema. May nakita ko mga sanaw. Palibot doon sa aeroplano nga imong sakyan, Chef Devon. Unsa? Animal. Ilan ka ni General Powell, Chef Devon. At lamang imong armas. Ganaw sa imong hawak. Bullshit. Kayo lang ang pasabot, Chef Devon. Angat lang. Thank you, Johnson. Chef Devon. General Powell! Kumusta? Ready ng plane nga imong sakyan. Thank you, General. Marika! Chef Devon. Masaybot mo sa butin eh. Nanong imo kong giliaban. Animal ka. Imo kong kibudhian. Nganong may mga sundaw sa palibot. Usa. Manto isila nga dili mo lihok sa ilang nahimutangan o guway magpabuto kung dili ka gustong mamatay. Chef Devon. Sige na, traidor! Men! Way mulihok sa inyo na himutangan. Way magpabuto. Namiligro ko. Sabi kay General Powell, kaya pa siya Devon. Kinalaga mo niyo ko. May pagi ko nanunan. Alerto mo. Pero nagkinahalan ko usa ka hanggan. Dali. Isa! Salamat. Pambay, sir! Mag-back up mo! Chef Wa ko Devon. magtuo nga makahimo kas pagbudhin ako, General Powell. Apan, ako na kining gipanagan ang daan. Chef Devon. Ampo na lang. Wa ka na mahimo pa. Bisan pag mapatay ko rin mo. Mapatay ka gihapon nila yung mga sundao nga naglibot ni mo. Hilom, traidor! Bum! Dadon ko ikaw sa akong pag-ikyas, General. Chef Devon. Dadon ko ikaw. Joson! Musakay ko balik sa helikopter. Pagpaubos! Pagpaubos! Yes, sir. Chef Timon. John Carlson! Animal! Naggunting ko nimo, Chef Timon. Ayaw ko puksa sa pagpusili mo kung gusto ko pa mabuhi. Sa buhi ka na si General Powell. Kung ampo nga malinawon sa palaw. Devon! Teka na sa helicopter! Ay, pagkilig na! Buang! Pusilon ko nimo! Sige! Aron si General Powell ang maigo o mamatay! May sikretong sinya si Jan. Buti iwakli ko si Devon. O kalit. O pa. Jan! Utang buot! Pasag di si Chief Libor nga makasakay og balik sa helikopter. Oban ka na ako musakay balik sa helikopter.
O Joson! Musakan ako! Higayon ko na kinit! Yan! Animal! Wah! Jan, naigo mo yung agtang. Napatay mo si Chief Dibon. Thank you, guys. Thank you. Mga bro, I'm very proud of you, John. And I love you very much. I love you very much, Gislin. Hapit na magsugod ang awarding ceremony sa tanan nga nahimong bayani ining pagpakigbisog sa kausa para sa tinuod nga kalina ug kaangayan sa tanan, John. Ngaway mga pagpanghadlok gamit ang virus nga binuhatan sa mga hakog sa gahom ug mga dautan. Wa kita lahing gipanganday, Gis. Nga maangkon sa maabot ang kaliwatan. Kining kadaugan karon nga tunangkon. Ug lakip ka sa pasidunggan, John. Sa pagkatinuod, Gislin, wa ko magpaabot nga makadawat og award o mapasidunggan. Mihimo lang ko sa angay buhaton. Dili isip tinugyanan sa barahon. Apan ingon nga usa ka yanong lungsuranon. Nga buot mo hanggap sa hangin sa kagawasan nga ato karon nangkon. John. John? Jess, Oh, Clavel. Clove. congratulations, John. Congratulations sa nimo, Club. Nalakip ka sa pasidunggan. Kamo si Bro Chuck ug ang whole team. Bitaw, Clove. Congratulations also. Thanks, Jess. Jess, pwede ba nga doon ako ihangyo? Kana kung dili ni mo ikasuko. Well, unsa ka na? Pwede bang magakos ug mahagan ko si John sa katapusan ni kayon? Ha? Kuan. Gakos sa usa kay kala. Nga dili na ninyo makita right after the ceremony. Kay malargan ako sa kawas. Oh, really? Club, May mo ba, Jess? Nganong dili? Jess. It's okay, John. It's okay. Friendly and farewell hug. Thank you, Jess. John, congratulations. John, Oh, Clavel. I still love you, John. I still love you. God. Sa mga mata o grasya sa Dios, ang mga daotan mahimong magmadaugon, apan sa kawahian dili gyud sila magmalampuson. Sama niining atong gisagubang nga krisis karon, malagpasan ra nato kining tanan kay mipasalig ang Ginoo nga dili gyud siya mabiya kanato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Og dini mga higala natapos kining maong sugilanon. Agenda gisuwat ni Glenn Pino, sa direksyon ni Dino B. Eliseo, spinner Ariel Mancao, recording editor Lloyd Gabiana, soundman Ricky Garing. Apan sa dili pa kami hingpit manamilit, ani ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni John Ray Arellano, Gislaine Jennifer Dato Minyosa, Clavel Ingrid Miss I Vertudaso, Matt June Caraca Puhanes, Chief Dibon Randy Padayaw Suson, Senador Regina ug Hillary Teresa Tirol, Clinton Rantrax, Chuck Clint Garing. Hangtod sa sunod nga sugilanon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!